karon si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Atong sayron kaniya, unsa ba before sa ihang mata, unsa ang estado sa Davao del Norte Electric Cooperative nga karon gitawag og Nordeca. Gob Hubahib, based sa imong kasinatian sa Davao del Norte. Unsa paano niyo ma-describe sa amo ang estado sa Nordeco? Ang Nordico, before ko nga nag-gobernor sa Davao del Norte, gubot kayo ni. Tungod kay adunay duha ka cooperative nga mao sila aduna sila conflict o matod sa tanan consumer o bisan ako, consumer man ako, duha ang maningil sa matag consumer. So time nga niabot nga midaog ko isip nga mahimong father of Davao del Norte, amo ning na pasipay nga mahimong one na lang ang mahibilin nga kooperatiba nga mag-operate sa Nordico, Danico. O mao ning gipangalanan nato og Nordico karon. Go from Daneco to Nordeco. Naabay improvement, no? In terms sa pagpanerbisyo, sa distribution, sa power supply, labi na sa Davao del Norte. Unsay gawa sa pangalan. Naabay pagbago sa ilang panerbisyo. Mao ning hinungdan nga nung naghimo ta og barangay referendum, aduna tay petisyon nga dili na ipapadayon ang ilahang franchise isip nga distributor sa electric power sa Davao del Norte kay tungod wala gyud pag-asenso sa ilahang delivery of services and gawas ana mahal kayo ang ilahang singil sa matag per kilowatt ug aduna pay daghang charges sa mga billing nga ilang ginahatag per consumer nga dili masabtan sa mga consumer. Abi ba na mo, Gob, ang sulti ang nahibalaan namin is, kung halimbawa, konsumidor ka sa Nordeco, naa daw sila gihatag nung moral 2 years nga grace period nga gikondo ng interest sa previous nga mga accounts. Nahibalo ba ang panggamahan ng provincial ni Ana ko? Kini siya mao ni katong time nga na-joint na ang Danico CDE ug ang Danico NIA. Siyempre, si Gobernador isa ko sa movement nga maisa na ang Danico CDE and Danico NIA. So Danico NIA is our choice because this is the cooperative of the government. Sa NIA yun? Sa NIA. Electric Administration. Electric Administration. So, ang katong mga previous account, isa ni nga ilahang gisulti nga ang mga tao nagbayad dito sa Danico CDE o karon aduna nay mga nagbayad dito nga wala nay mga resibo nga nahawakan. So ilahan ni karon gisingil pag-usap. So mao ni nga nagkaroon nga murag adunay gipataw nga amnesty para nga mahimong staggered ang pagbayad kay ang pagbayad ani nga maong mga consumer nga involved is mahimo ng doble ang pagbayad kay nakabayad na sila sa CDE, Danico CDE. Pero ang concern na to karon is ang services nga padayon nga taas kayo ang presyo sa singil sa per kilowatt o walay klarong pag-provide sa services kay mas daghan ang brownout kaysa adunay kuryente. One question, Bob. It's a yes or a no. Or you may answer of your choice. Kung sa'y tanaw ni mo sa servisyo sa Daneco, is it perwisyo or servisyo? Perwisyo. So, nasila ginaingon, Bob, na naa daw panagtagbo, pero naa pa daw na usa ka nahitabo. Unya karon gihimo na daw nimo mitago daw sa imong saya ang usa ka private na power firm para ikaw ang mahimong mouthpiece no sa usa ka power firm aron ipduso ang interest sa usa ka negosyante dito sa Davao del Norte. Comment po. Kini kita klaro kayo sa atong gibuhian nga pakigpulong o barangay referendum nga gihatagan nako og comparison ang services sa Davao Light Power Company and sa Nordico Danico nga barato ang sa Davao Light og adunay 99%
nga kuryente nga gi-deliver sa matag consumer. Whereas sa Danico Nordico kita nato nga walay tarong nga paghatod og serbisyo sa kuryente. So sa barangay referendum akong gipahibalo base sa comparison sa duha ka kumpanya kay mao man ni ang pinaka duol nato, dili man ta pwede mo compare sa other mga electric power provider kay Davao Light man ang katapat sa Danico Nordico nga services. So giingnan nako nga human sa barangay referendum magkaroon ni siya og i-pre-bid ni ang maong franchise, i-open bidding nato ni. So kinsa ang makahatag og offer nga mubo nga singil sa kuryente ug maayong services, siyempre mao ni ang pilion sa katawhan sa Davao del Norte. Speaking of offer, Gov, no, iklaro lang na ako ni ha, kagahapon nung na-mention nga, na daw meeting with Davao Light and Nordeco, na daw gi-offer ang Davao Light sa Nordeco. Okay, Gov, as the governor, na ba'y gi-offer ang Davao Light sa imong nga kwarta o grease money para ikaw daw mahimong mouthpiece o mahimong saya sa Davao Light ug dihas na mo tago sa imong Alibay lang na nila sa tinuod walay gi-offer sa kuha nga kwarta. Isip gobernador, ang concern nako is ang kapakanan sa katawhan sa Davao del Norte o ang mga consumer sa Danico Nordico. Ang kayuhan sa katawhan ang akong ginatanaw, isip gobernador, walay kapin kundili ang kayuhan sa serbisyo maoy akong gilantaw alang sa katawhan sa Davao del Norte. wala gining offer. Walay nag-offer sa kuha. Sure. Kaya siya Sure, siya na yun. daw nag-offer. Walay nag-offer. Ang akuha dini tungod kay 35 years na ni, almost 35 years na ni nga problema. Gusto lang na kong tuldukan ang pag-anto sa katawan sa serbisyo sa kooperatiba. Nayo sa ka-official gov na hingon na kung ang Samal Bridge is a game of the oligarchs, ang kani po daw serbisyo sa Nordeco Daneco is a game of the oligarchs. Mga dato daw nagpaliw sa kooperatiba. O sa'yo masulti? Sa kuha karon dili na ko ma-pinpoint, dili pod na ko nga masulti, pero kita na to nga adunay force of power nga nag-hold aning maong kooperatiba. Politiko. Maybe Is this politics because hapit na ang October 2021? for me, sa kuha lang ang services ang akong ipangandoy para sa mga tao. Kaya kining serbisyo ang gusto nako kabalo ta nga essential utility ang electric power. So ako nangandoy ko development para sa probinsya sa Davao del Norte. Kaya gusto nako nga adunay tama nga electric provider para nga adunay mga investor nga mosulod sa probinsya sa Davao del Norte, especially sa Distrito 1 o sa siyudad sa Island Garden City of Samal. O ang mga tao sa mag-enjoy sa baratong kolekta o charges sa per kilowatt o mag-enjoy sa 99% nga no brownout. Go katong gingon na naay utang ang Nordeco. Nag-loan sila pero dili daw dapat makabalo ang provincial government because dili man member ang provincial government sa cooperative. Yes, they admitted nga na 1 billion loan. Ngano dili pwede pahibalo ang provincial government? Ang concern nako is ang consumer, ang katawan sa Davao del Norte. Siyempre nagserbisyo ko sa katawan. Wala ko magserbisyo para sa usa lang. So ang concern nako unsa ang kalisod sa katawan. So dapat ipahibalo niya sa tanang consumer ang pag-utang o pag-loan para atong maisgutan kung asa ang dapat barato nga proseso sa pag-loan. Nganong iagi man sa pantukan kalayo paingon sa Samal Island nga aduna may Davao City nga pinakaduol nearest sa Island Garden City of Samal nga dili kinahanglan mo utang og kantidad 1 billion. Asa man nila i-charge ang 1 billion? Simpre i-charge nila na sa katawan. O ang main source, i-charge nila sa katawan, simpre mag-additional ni ang per kilowatt nga charges karon nga nasa 11 pesos to 14 pesos. Ang concern nako ang tao mahatagan og baba nga presyo. Kay sayang kayo na kung ang tao nagbayad
sa kantidad nga mahal nga kuryente. Example, ang difference sa gibayran sa katawan between DLPC o sa Nordico, Danico, bisag mag difference of 4 pesos per kilowatt. Kung ang consumer mo consume og 1,000 kilowatt per month, that is 4,000 pesos. Duha ka sakong bugas na para sa consumer. Ang gusto nako nga mahimong competitive ang presyo sa kooperatiba. Kung dili nila kaya mao ni akong gipaglaban. Kung dili nila makaya mahatag ang competitive nga presyo o services, dapat lang nga ilahang buhian ang Davao del Norte o ihatag nila sa service provider, electric service provider nga maka-provide sa barato nga per kilowatt charge o sa 99% no brownout o sila mo-focus na lang sa isa ka probinsya nga mao ang Davao de Oro. Mao na ang akong tumong og tinguha nga nagbarangay referendum ko para nga ma-enjoy ang katawan sa Davao del Norte sa electric power services. Speaking of referendum ko, muagi daw ni, kani ba, ang ilang tanaw mga dili daw ni mauwang tama nga referendum, no? Kay ginhanglan daw i-referendum ni mga katawhan magbutungan by virtue of a congressional act. Kining akong campaign karon nga Noto Danico Nordico signatures campaign o barangay resolution, mao ni akong dalahon dito sa House of Congress para nga mahimuan og legislation og makita nga ang katawan is wala na ang katawan sa Davao del Norte is wala na nag-enjoy sa services sa kooperatiba. Kung ikaw pa istoryahan ko, do you talk with Nordeco? Nag-istorya ba mo sa Nordeco about ani? How to improve the services, how to enhance the services, the distribution lines kay murag giadmitan man sa Nordeco nga. Isa lang kapag pilit sa Kwaknit, mapalungan sila. Pero nag-istorya ba mo, no? Isip-isip ikaw, konsumidor, isip provincial governor, nag-istorya mo nga, lingkod ta diri Nordeco, ayuson ta, nag-istorya ba mo ani? Yes, how many times nag-invite ko sa ilaha nga makig-istorya. So, si GM Soto, siya kumpare mi, Are you amigo mi. friends? Yes, friend mi. Nag-istorya ko siya nga gikinahanglan lang nako ang maayong services, competitive nga presyo o no brownout. Ampod nga constituent sa Davao del Norte nga nabilong sa electric power services sa kooperatiba is mahatagan og maayong nga serbisyo tungod kay naga-complain ang katawan sa opisina nga every time nga moadto ko sa mga LGU o sa mga barangay, nagasulti sila nga nganong dili na to makaya nga parehas ang services sa Davao Life. So mao ni ang comparison. So ginana ko siya nga pwede ba nga atong mahimo. Ang yang tubag kinahanglan hatagan lang siya og mga 1 year inihap month nga para nga ilahang matarong ang ilahang services. Speaking of 1 year, niyo si GM Soto, tagay kung duha ka tuig, ayuson ko ni. Almost 2 years naman po. Next July week. 1, next week. So 2 years na. So nakita na ko dili gid kaya. So dili na ka pwede makatanyag 2 years more? Dili na kayo sa siging extension, dili na kaya. So ang ako lupokus sila sa Davao de Oro. Kaya ang design manggod sa cooperative is not for the highly urbanized cities. Ang design sa cooperative is only for the rural infrastructure. So, kinahanglan nga mupokus sila, mupili sila og gamay nga kaya nila providean sa electric power gikan sa kooperatiba. Kaya ang design nila dili pang dagko, kundi dito lang sila sa panggagmay. Speaking of politics, nasa De Oro ang mga uy. Ug imong vice governor si Mayor, dating Mayor Ray Uy sa Tago. Nabamoy away sa mga uy. Wala may away sa mga oy. Siyempre, ang ako lang diri, dili ni pamulitika. Serbisyo ni isip, amahan sa probinsya sa Davao del Norte. Siyempre, ang akong ginatanaw, ang kaayuhan sa katawan nga akong iserbisyuhan. Wala may away. Wala may away. Ang ako tinud-anay nga serbisyo ni. Kay kung dili ko ni himon, sama lang ko sa mga milabay nga mga leader sa probinsya nga walay gihimong lakang aron nga mahatagan og maayo nga serbisyo
regarding aning electric power. Kung mali daw ni nga proseso nga moadto ka sa baryo. Ang mga namirma sa imuhang referendum katuko ng mga murag isa lang katawang ni pirma sa mga petisyon. Paano mingon sila mali? Asa man day ang magsugod ang ato ang governance? Is naman sa barangay. Ang tao man ang involved. Alangan man og anhi ko diri sa mga tao nga sila lang ang akong istoryahon. Siyempre ang istoryahon ko ang consumer para may bawaan ako. Kung gikan sa ila nga kung nakauyon pa ba sila o dili. So nakita na to nga wala na'y nakauyon sa serbisyo sa kooperatiba nga Danico Nordico. Gikan sa barangay official down to the household, wala na nakauyon. So ang ato mga elected official, barangay hangtod sa city, wala makauyon. So paano nang namali? Nga ang tao na mismo ang nag-decide. Gipangayon ako. Before ko magsugod, nangutan ako sa katawan, nakauyon pa ba mo sa serbisyo sa Danico Nordico? Ang ilang sulti, wala na gid sila nakauyon. In fact, daghan na dinhi sa Samal si Mayor Aldavid Oy ug ang council, Vice Mayor, naningkamot na, nagpetisyon na ni kaniadto nga undangon ning Danico Nordico. But you need a congressional authority for this to have a referendum. Yes, ma'am. Mao ning kaning barangay campaign, signatures campaign Noto Nordico Danico, mao ni ang dalahon nato sa congressional hearing. Pila na ba karon Gov ang signatories sa referendum? Naanata karon sa 200,000. Sobra. Kung naman kay message Gov sa Nordeco, imo kining panahon. Alang sa kooperatiba o management sa kooperatiba sa Danico Nordico, ako lang ipaabot kaninyo, labi na kay James Soto, Migo Tabay. Pero walay personalay ni ang akong pagpaningkamot alang sa kayuwat sa katawan sa Davao del Norte, isip ako ang ilang gobernador. Ang iyo lang nako sa inyo appeal sa mga board of directors. Ihatag na to ang kahigayunan sa Davao del Norte nga mag-enjoy sa tama nga serbisyo sa kuryente. Busa, awag na ko sa inyo nga ihatag ninyo ang Davao del Norte nga wala na daghan pang pasikot-sikot, ihatag ninyo sa tama nga service provider sa electric power. O kamo, mupalhin na lang mo, focus na lang mo sa Davao de Oro. Kay kaming tanan, karon nga panahon, nang hinahanglan na sa tama nga service provider sa electric power para nga amupot nga mapatunan nga aduna nay pag-asinso ang probinsya sa Davao del Norte tungod sa usa ka rason nga ang electric power is the essential utility for progress and development.